Hi guys, di nabi sa Panglao Grande. Ta si kuya naligo. Magpakuyog sa naho guys. Dadi ko ganahan pa magkuyog adto kay parting kainit pa. Mapagtong atong naong. Musamot ug ka ito magnaong kay naraba ko itong tum gamay sa ong naong. Na ay mga spots nga mga itom-itom. Musamot na magligo pati ni talas 12 pa. Kuya kanahan siya maligo, kanahan sa kaisa dong og dagat. Kuya ang ano man ato unahan gamay nihunas man guys, sunas sa dito na away tubig ag lawom tapos unahan hadlok siya ra mausa ari ato dili unahan gamay. Dara man ko are. Dito pa unahan pa. Ngano man? Hadlo ka? Mahadlok dai siya guys. Saon man na mahadlok man jadi pa man kumukuyog adto lagi kay init ka istanan. Alas 12 pa. Piti inita, mapagtong ahong naong. Ano muna rin sa ginhawa ning butang-butang kung sa ipamutang aron mo puti-puti judot og gamay ja buwa dag init kay sta na alas 12 pa di masunog ang naong ani si kuya di na maligo adto di siya maligo siya usa kay mahadlok man iyang mama di pud mo kuyog kay otro pud nga mahadlok masunog ang naong sao na mahadlok pud yung masunog ang naong. Saon man na mga talawan mag-init hadlok mga sunog ang naong apo iyang papa di pupun mo kuyog kay init pa sa kaayo hadlok po musuol isahang sinus kay init kaayo tanan nga si kuya kay excited lagi kaayo maligo saon man ni kung gusto unja na antang alas 4 guys ba kay di na kaayo init alas 4 alas 3 baka ha pwede na kaya na init alas 12 pa saon na lang sila dito kasi kailangan ang katis na moari dala mingaw man asa daw mga tao mo ni view sa kuan guys Panglao ano siya Panglao Grande diaday mi dire kay naaman na ani-ari day mi guys kay naay bisita akong manghod taga Cebu iyang classmate sukad pa ni asa kuan elementary pa sila classmate sila hangtod high school suod kaayo sila nga pagka-amiga best friend niya ari lagi kay gusto pong maligo sa maligo ari mauray gyari diri kay gusto maligo aring Panglao ang gando nawa mga tao nawa ang mga tao dito sa cottage asa ka to pa dong dako makay kugnaw ani guys ngano man dako kay kugnaw nako na zoom di ay maayo diri guys kay dili kayo daghag tao mingaw nun ba di pareha dito sa ato amo ang pirmirong giadtuan sa Amarila pagkadaghang tao jud adto pungura diri kay dili kayo mingaw kay siya gusto kag peace of mind ganahan kaayo diri nindot kaayo diri di na nang gusto ka nang kuan dili samok maayo ari diri nindot ari diri arian ganahan kag kanang mingaw nindot arian diri nindot lagi ta kuan natay kuyog ari po na kay storya-storya jasa
Dalaga nga tuwa man dito nagpalahi man. Palahi man siya. Di sa gusto abidjuhan siya. Hadlok siguro pug kamera. Madlok sa kamera. Masama sa kuya, nawa mas kuya. Mo din ni jahang kuan guys awa ang pakita ninyo kanang view are. Gabi inita jud guys, gabi inita. Ano jang view guys. Puti kayo bus guys oh. Hindot lagi sa liguan. Ang problema kay perti pang inita. Grabe ka init. +12 pa baya. Napoy cottage dito guys oh. Napoy cottage dito. Napod sila yung mga kuan ari. Napod sila yung mga room ari. Bawa pud pila pughana ilahang room din ha. Napod sila yung mga room. O gusto kag mag kuan, gusto kag mag overnight, napod sila yung mga room. Ganahan ka maligo nga na guys nga perti inita in taon Ginoo. Nami diri kaliguan ka ng buntag sayo mga alas 5. Doon kayo liguan jud siguro ni. Tsaka layo-layo mami gikan ari among balay sa manghod gikan dito padung ari malayo man mga isang oras man biyahon pod. Isang oras jud. Ang mga duol siguro diri napita na makaligo jud sayo. Dili ligo lami ganahan kung ligog dagat basta sayo. Kay dili kaayo init, dili init basta tambal po dagat. Ngarong orasa maligo ka alas 12 pa. Na dili na tambal, subaw na imuhang makuha kay perting inita. Namot nagbata siguro. Maligo ingaron. Init kaayo. Tapos dito yung napit suday ni na yung aligo di ay guys we. Sa ang lamlam taas layo ang lamlam guys. Napod sila yung mga pambot o basin po paabangan pod siguro na gusto kang moabang ana musakay-sakay. Pwede available siguro na guys kay naa nang giparking man sila oh. Nara man sila diha oh. Na po'y atop basin po kung sana mangisda ba na o paabangan ba na siguro pwede siguro na abangan nimo gusto ka. Po'y mga gagmay pambot sana siya. Na gani nang nagpayong na taon guys puti lagi inita payong hunas piti hunasa anda aglaom-laom to as layo nya si kuya mahadlok lay kay siya ra usa napakuyugon pug ko na di masalir guys kuyapan siguro dito kainit